na ti amin makipagladingit iti bomboradyo lawag kada iti upusay iti kapsat. Ug yan ta ma'am, iti no kasano ta nga naamman dahil nga napasamak ti kapsat tayo. Nag-text ka niya, di ko na sir, jay bats na, jay kaubraan na. Awan na iti imbaga ng detalye. Ito imbaga na sir, kit ko an ate din agsangsangit. Imamuklatan sir, amok nga da napasama kin kasi amok nga danger din ni ading ko. Nagbaring wasak sir, imbaga kanya da natayin ni ading ko kunak sir. Imanda da mamati tawang pa'y nag-text na confirmation nga natay. Ngimimbanganan sir, ate si Isko na, ata Isko ti awag na ginading ko. Patayin na ko na sir. Ano oras iti mo? Mga 12, winuwan sir, kasi dahil. Okay. Ma'am, nabayagin na na-deploy iti sa Tizilin Mindanao? Davao sa timo na sir, ng amok. Hindi ko na i-transfer jay Cotabaton sa sir, then itatang yung Marawi, mga 5 years or 6 years na sa Giant sir. Talagang sumati kaya't ng profession ma'am kita nagbaling sila. Talaga sir, taka na yun namit nga ibagas para sa Pilipinas kung kuna namit sir. Awan ti pa nang naped tayo idin na baka ma-riskot gyud mo. Awan sir, ang kanayon na ibaga nga kararang lang sir. Kararang kanayon, hindi bagbaga na sir. Nagsingpit iso na sir. Nagsingpit ni ading ko sir. Mapay question na pa ni Apo itan. Taka na yun baka kanya kamapanak agsimba. Ngimanapay nga ruditan sir. Question na ni Apo. Tati Apo, apa din insalakan ni ading ko sir. Agpepeso na ito. Apa na insalakan. Nagado nagbasbasol. Aman sir, nagado ngimapay ni ading ko. Apay sir. I'm sorry ang plano kayo na rin ng pagka. Kada ibang kayo. Ibang da sa Manila itan sir. Honorin da kano pelang di bikutan sa danto ngim na pan sinabat da father kon sir. Iming kam di Isabela damdaman sir. Pakaiman sa na Isabela. Awen sir. Yung Isabela nga talaga ti ayan mo. Awen sir. Ada da father ko ijay sir. Nung dito lawag, ada kami nagiti resident at barit mo nga makamaamukin ko na dito na di makay. Idi nga min nag-training sir. Ito yung umayan na ito yung pagjagjagingan na kadakwa tas asidig lang di Manila. Isabela nga min circuit medyo adayo. Nada kita requirements kadakwa adayo ti sentro. Iso kay kahit nadtoy sir. Nagadumit nga barbarkada ng sir ta talaga na saya at isuna sir. Ma'am, mensahe tayo kadagiti mga ayat kin ko anak sa mga sit kadagiti adu dagiti messages na pati dagiti taga barangay barit ni imbagada nga nasaya at na tao nga talaga mo. Awan di makunak sir. Awan di may suki data sir. Ilang question ko abay suna. Ay sulang sir. Awan sa bali nga damdamagi kita kinapos no apay. Abay ginisuna. Kinananat purpose na. Tay bagbagada nga iso na bin nga natay na nasingpit. Di may mayat nga ron nga agbasol tayo amin. Hindi ka mabalag tayo nga matay. Di ba sir? Sad question ko kinapo na sir. Iso lang di question ko sir. Awan may bagak sir. Nakabuti ka sa tama. Dating message tayo. I love you so much, ading ko. Magpakita ka kanya kung na atay bagam kanya kay bagam. Iso lang sir.